ka motorista ang naputlan og tudlo human na sangit sa mga nagbitay nga kable o gitawag nga spaghetti wires sa usa ka barangay sa Zamboanga City. Ang Barangay Council nanawagan sa telco companies nga panangtangon na kini, ilabi pa nga pipila na ang nasangit sa maong mga kable. Ani ang balitang barangay ni Krisa Dapitan. Naputol gayod ang tudlo sa usa ka motorista nga gilang si Nathaniel human aksidenteng nasangit sa nagbitay nga mga kable o spaghetti wires samtang nagmaneho sa iyang motor sa Purok 3, Barangay Talisayan sa Zamboanga City adlong Lunes. Gilayong gihatagan og first aid ang lalaki kinsa nagpaayo pa sa ospital. Sumala sa Barangay Council, dili kini ang unang higayon nga nahitabo kini sa ilang lugar. Pipila na matud pa ang nasangit sa maong spaghetti wires. Gani, usa ka motorista ang nagarasa ng liog dihang nasangit sab sa maong mga kable. Hinuon, luwas ra kini. No, hindi kita pwede kunta kwanto beses. Kay daw hindi amo el punita di ila kay balabak and then baho el poste. Okay. Balabak el mga wires. Busa, isip temporaryong solusyon, gitabangan na lang sa Barangay Council og hipos ang mga nagbitay nga kable alang sa kaluwasan sa mga motorista. Apan nanawagan sila sa telco companies nga maoy na nag-iya sa mga wire nga aksyonan na kini. Sumala sa City Administrator's Office, nagpadayon ang paglibot sa ilang task force alambre aron tangtangon ang mga nagbitay nga kable. Apan ang hangyo sila og tabang kay dili gayud madali-dali ang pagtangtang niini tungod sa kadaghan niini ug sa kadako sa syudad. Mas schedule sila no si cuando la availability tame del mga personahe del mga telcos no? Kaya nga kita lamang tayo na attention del mga respective barangay. Kaya sila tamira na area di ila to dimpaw ya kayo. Reporta sila pwede kami to ma-action. Kauban si Sim Romero sa kamera, ako si Krisa Dapitan para sa One Mindanao.